Mayong hapon. Nanami karon sa tabing. Oh. Patubang ko sa kapilya sa inahan sa kanunay panabang pista man ni atong September 23. Wala ta kauli kay may mga kapilian.
Ikan na may sa kapilya. Nagkot niya siya ng panabang. Nanggawa na. Nagbaktas kami. Medyo ito nga sunog gamay. Medyo hanggang ito gamay. Taligsik rin. Init niya. Taligsik. Masid pa sa namo dito ron. Init kay ganina. Pandong-pandong ni. Mami kauli atong pista di. Nagkot lah. May karon.